O sa ka-maintenance workers sa DPWH, gipusil patay karon nagyong hapon. Alang sa detalye, adunay live update si Luan Mirondina. May Yes, Bob, laing insidente na usab sa pagpamusil ang nahitabo karong hapon, diin duha ka mga lalaki na usab nga luwan sa motorsiklo ang gitumbok nga mga responsable. Gideklarar nga dead on arrival sa Tambalanan ang 41 anyos nga si Relando Candia, usa ka maintenance worker sa DPWH 7. Base sa inisyal nga investigasyon sa Carcar City Police Station nga samtang nang limpyo sa drainage sa sitio Grahe, Barangay Guadalupe, dakwen sa Carcar, kalit lang mibuto ang duha ka mailhing mga lalaki nga luwan sa motorsiklo o gipusil ang biktima sa makadaghang higayon. 8 ka mga empty shells sa caliber 45 pistol ang nakuha sa kapulisan sa dapit na hitabuan. Ang duha ka mga suspitsado gikatahong dali usab kayong maiskapo paingon sa batang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Sa pagkakaron, Bob, padayon pang gisusi sa kapulisan ang background sa biktima ug ang posibleng motibo sa nahitabong pagpamusil. Ug so far, Bob, mao kana ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? thank you so much, Luan Mirondina, sa imong live report.